Orasyo Emerata. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Naunta, mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 virus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nagidahasan sa pagtuon sa hinungdan niining mga virus nga nagdala sa makalilisang sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton subay sa ilang kakakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal o sudong pangamahanan ug kanilang mga pribado ng mga ahensya nga nangita o kasulbaran sa mga epidemya. Matagan ta sila sa imong Diyos ng lamdag. Nangalyup po usab kami kanila nga nahiagom sa mga epidemya. Mahatag ang pagbalik ang kapiskay sa ilang pangluwas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.